Ipusa na ko tong kanding ito kay. Ikaw na pa? Kaya ako lakwan. Laon mo mga adlaw na kuha ba? Karon ka. Prince, nasa man ka? Ay ko sa muka kuya, walupon di karon. Nawas panahon eh. Manahipos tong kanding dayo. Hello gawan mata oy. Lens. Uy. Yati tibayag purma oy. Ipusa na ko tong kanding ito kay. Ikaw ra pa? Kaya ako lakwan. Kakita ka sa kong porma pa? Dili pangipos og kanding. Ay gantas gaw ni mataan yo. Unsa ka bata pa nimo? Oh shit! Wa pa kay kabuhi ba? Gago ka ron ha. Ipusa na to. Iyan mo pa oy. Disturbo mo kay ka. Sige pa ipuso na nako. Pogi. Grabe naman. Ako ba may ipuso? Sana naman ha. Natingki ko ba? Sana ni Papa nga. Lagot ng gayo. Ako, ito may basi puso. Sama ni mga kanding ay, mga payat, mga ayo. Kadugay rin, ilambos na ko rin ba? Ano si Rinsi man to? Nagipos og kanding bay. Na, nakalimot na rin dyan si Papa ba? Okay raman na yung mabulad ang kanding. Ulan ramay kalaban anay. Bantay lang ka pa. Kidaot yun yung mga adlaw na kuha pa. Karoon ka. Na, gisapon na po na kong mangudo. Klaro kayo. Wala na klaro si Papa ba? Makasira kay adlaw. La, si Kuya. Prince, nasa man ka? Sapot-sapot lagi ka. Ay ko sa muka kuya. Upun di karon. Bago lang ako kay ulan na. High blood, makayo liwat magsamahan. Pa! Okay lang ang init sa kanding. Agi atay natulog naman rin ni. Ikaw ano ko rin, be? Ipusa nimo wala ka. Nagdamgo ka ba? Wala ka kabalo sa imong gibuhat ba? Gisugo ko nimo kanding. Na, anong subuon man ta ka? Nga dili man na mabulad ang kanding. Kay init man ang ampay anak, mo bitong gitawag nagkanding, kay kandingon. Na, lugo ka pa? Nadaot na pug ka sa inom pa ba? Na, wadyo ko kabalo sa akong gibuhat ba? Unsa na may akong gipangsulti di sa muha di ay? Awaw ka pa? Ano nga mumundak man kading? Unsa may sala din ako? Unsay sala nimo pa? Nalugo ka wa klaro. Nabuang na kasi imong inom. Tanaway mo na laspag na kayo. Tanaway mo palit pa. Mura nagkamprag. Wah, tiguan mo ginjay kay ko di. Raon daw na ko sa amin ha, bantayan ka ha.